Sausa ka. Nausa naman taon ka ba, uy? Tanan na lang din sa bahay nga mga butang o dili ni mo mabuak. Mahibilin kung asa ni mo piyai. Ay, nausa naman taon ka, uy. Pasaylo taon ko day. Uwa magyuto na ko tuyuan ni dangog manggod sa akong paghugas ang plato. Sige na, Silsa. Ikaw na lang. Ako na lang ipasabot sa imong anak. Mauna, naamandayon ka. To the rescue, mandayon ka. Mari, may mo ba? Hilo mo na diha. Sige na, Silsa. Lakaw na. Salamat, Buboy. Oh, anong tutok-tutok ka na ko? Ikaw ba? Oo, ngano naman sad ko, ha? Ngano ko? Bro, kag nangasabaw imong katabang sa bahay nga imong gisweldohan. Ngano man di ay? Magkanagot na maguna siya? Ibaw ibiya no. Imo biya ng inahan. Mo ni nagpadako nimo. Gikan kasi sa bakan suod sa siyam kabuan. Maogi dayon na inyo isumbat sa mga anak, oy, aron dili na makatingog. Bisan sayop na ang gibuhat sa mga ginikanan. Ay, makasabot ka daw niya, Mare. Say gayon nga magkaanak na unya ta. Silsa, may mo bang magsulti ta? Sige, lingkod. Pasensya na ka sa gipakitang tara sa imong anak, ha? Nakasabot ko sa akong anak, Buboy. Ako masagutong sa kinabuak na ko ang plato. Mahal ra ba ko nung imong palit adto? Ay, nato ibutan si muna huna. Wada na to. May tabo na to. Dali ra makita ng usa ka kabutang kung mawa. Pero ang relasyon sa usag-usa, kung mo na mawa, lisod na kayong makuha pa pagbalik. Kasabot ko, Buboy. Di lang sad siya gusto nga masuko kaniya. Kay ikaw ba ang nagbuhi na mo? Ikaw gud ang nagtrabaho para sa panginahanglan nato dinhi sa bay. Unya, nitipon lang bayag gyud ko ninyo nganhi. Ay, pagunaw na ng butanga, oy. Ako pa ganing angay nga magpasalamat nimo kay bisan pa og dako kay ang gintang sa mong pangindaro ni Mare. Pero imo kong gidawat. Isip umagad nimo. Pero hawa lang ko magmama nimo kay maguwang ra man kag usa ka tuig nako. Ikaw masay nagsulti nga dili ka magpatawag na kog mama. Lain man sa kayong paminahon kung magmama ka na ako. Nga hapit parehas naman kita og edad. Ngano nadugay man ka? Samday inyong giistoryahan ni mama. Ay, kabahin gus na itabo ninyo ganiha o kanatong duha. Ngano man di ay? Usa man day bahay natong duha? Ay, wagod. Kabahin na gus sa itong relasyon. Ang gintang sa itong pangindaron ba? Ay, nagsigigiskot anang atong edad, uy. Abi ni mo, nagpakasal ko ni mo kay Lafty ka. Huwag ka pa makabantay na ako. O, saman ha? Ako, good. Tanawa, o. Tanawa, pag kong liko. Unya, nipis pagkit kayo ng gisuliog na ako. Dili pa lang ko ni mo hilaptan. Kana de. Bebe. Dali rakot pe. Uy, inaya lang ko kong bira. Ay, dali lang kong kaliyot kay doon ako ihong-hong ni mo. Patriling sad ka. Oh, nana, oh. Gipatungod na ako akong lunggan si mong baba. Sige na. Ayaw pa ka, ha? Paminaw ha? Kikapoy ko. Ugma na lang ha? Okay? Unsa? Ambot ni mo? Laumag panghupaw eh. Oh, ikaw day, Alan. May problema sa akong amigo nga kilabot ng mga kolehiyala. Ikaw no, pulos na yung kabinuang da. Ito, may problema ni mo nga lawag man kay kag panghupaw. Ay, si Marites. Nasuko na ako kagabi eh. Wa pa muli hangtod karon. Gabi pa tumilakaw. Ano man di ay?
personal part. Way nung nga problema oy. Sex life problem di ay. Sa'yo na kayo na eh. Di ko ganahan na imong paagi part oy. Di ko ganahan nga mo'y nung tagbisag unsa nga tambal aron nang matagal nagkatagbawan imong partner. O di ko ana oy. Maor na sulbad sa parehas na tong idara na. Aw, kundi ka. Hayan mo matala ko ni ka nga tuwa na sa laing mga kamot ng imong asawa. Alan. Marites! Day! Mare! Buboy? Naana day ka? Si Marites. Papaghihapon mo uli. Wa pagyud. Pastilan ining batao eh. Wa man lang yun manangit kung asa siya paingon. Sige na lang. Tawagan ko lang unya yung mahigala. Musuway ko pangutana. Basin og nasayod sila kung hain si Mare. Buboy, may kay ni anak ka. Ha? Kay nga naman day. Ay ilang kasuko sa kong isulti ni mo ha. Usa bali gina. Ang imong asawa ba si Marites? Ako nakita dito sa usa ka beach resort sa akong pag-umangkon. Usa? Asa man napita kay atong atuon? Sa tanaw na ako no. Di ba kay mong atuon? Lisod na. Sa ako ra bang pag-umangkon ng Maun Beach. Magkagubuto niya mo. Usa may buot mo ipasabot. Dunay kuyog galaing lalaki ang imong asawa. Ganong imo manikibuhat ako, Marites. Ikaw na sa imong pag-inom, boy. Trabaho ka para ba ugma? Kasagday lang ko silsa. O dalaling us ka botilyang bino. Boy, ako na lang ang mga ko pasaylo sa gibuhat sa akong anak diha nimo. Huwag kay sa silsa. Ikaw ba si Marites? Ako saring tanan. Ako. Nihila ka. Iko na, boy. Upata masayod kung matuod ba ang maong palita. Iko na. Silsa. Gihagkan ko nimo. Silo ako. Uwa ko katutuyo asa. Kuan, dili gibati lang ko kamingaw ni Marites. Sakit si kong oy. Nasubrahan itong inom kagabi na. Gidan-ante ka og nilatan nga tiil sa baboy. Aron makahigit kag init nga sabaw. Sayo ko kining giluto kay nahibaw ko nga kinahanglan ni nimo. Pawa sa hangover. Salamat. To di ay andam na tong imong tualya sa banyo ha. Og nanaw sab dito ang imong sulobon nga long sleeve og slacks para sa imong pagtambong unya sa imong trabaho. Sige. Mugawas na ko, boy. Tawagan lang unya ko kung mahuman ka na og kaon. Sige ha. Adto na ko. Nausap ko. Nakalitan man ko sa gibuhat ni Silsa nako. Nabuang na siguro ko. Di man gibuhat sa akong hunahon ang akong gibuhat kang Silsa. Gabi ako siyang gihagkan. Ingon man sa iyang pagkatiman ako ganiha. Ingon sa nalipay ko. O giganahan ko siya mo. Dugay na ko ng andoy nga buhaton ka ni Marin ako. Pero wag yun siya kahimo na ako ug sama sa kibuhat ni Silsa. May siguro nga human sa kong trabaho. Pangitaon ko sa Mari. Ako siyang pawion siyang lalaki.
Elsa! Elsa, bilhin yung pultahan! Elsa! Nagapian ka man. Huwag naman kaayo. Akong gipangita yung anak. Pero wag yun lang akong makita. Kabot asa doon siya eh. Bahala siya. Dili ko makita niya. Huwag hinugdang pagkaasawa. Buboy. Pasaylo ako ha. Ukuan, uwa lang ko makapugong. Nalimot ko nga imom dahing anak sa Mari. Pero wala tinuon eh. Ipulaan ako. Dali. Lingkod sa sopa kay andamon pang imong pagkaon. Ayan na, managog kaon. Masuod lang ko sa kwarto. Natumba na hinuon ka. Dali, agakuti ka. Dali, agbay na ako. Iatod ko ikaw si mo kwarto aron matrapahuhan ka og basa nga labakara. Yan ang imo mo na gibuhat. Salamat ha sa imong pag-aktiban ako. Dugay na kong nangandoy nga may mubuhat na kong sama ini. Huwag ko magdaw. Nga ikaw ang makahimos sa akong gusto. Ako ning gibuhat tungod sa akong anak. Iyahak ning obligasyon. Kay wa man siya, og ni ako po yuuban nimo. Mao nga ako na lang ang nagbuhat. Dili na mo. Butan yun ka. Maayo kang tao. Ugangay lang nga bawsan kag pagmahal. Unsa? Ni ana ta tungod sa imong kwarto. Ablihan ko ni pultahan. Tanawa! Natumba na hinuuntang duha. Kadayot ni kay mo barog ko. Naa naman hinuon ko na ko sa imong dukhan. Uy, tepa, mubangon ko. Ay, kikakos mo na hinuon ko ni mo kugot. Tepa, buhay ko kay mo barog ko. Tiyak ka lang. Ayaw pagparo ka. Unsa? Uy, ayaw pag binuang uy, Boboy. Asawa ni mo ang akong anak. Tinuod na. Siya ang akong asawa. Pero ikaw ang nagbuhat sa iyong obligasyon din ako. Ang tinuod, natakli na ang akong pagmahal sa imong anak dyan mo. Ikaw na karoon ang akong gigugma. Mahal ko ikaw, Silsa. Boboy. Silsa. Boy, ayaw. Ayaw. Walay kagawasan kining pagbati. Uy. Anak? Uy, tinuod ba ning ako nakita? Sa ato pa? Nagkasinabot na di ay mo? Giusap-us pagsud gani. Nalimot ka nga asawa mo ko ni mo? Oh. Na ako yawi aning baya kay tinhi ko magpuyo. Pero dili na karon. Kay doon na ako'y bayang kapuyan. Og malipayon ko sa akong kinabuhi karon. Dili sama ka ni adto sa dinhi pa ko. Anak, kung pasabtot ka. Ayaw ka bala ka, ma. Wa ko masuko. Ang tinuod na lipay ko. Kay dili na ko maglisod sa pagbiya ni Puboy. Imo na siya. Og mahinaot ko nga magmalipayon mo. Ako na lang kuhaon ang akong mga butang dinhi. Og pagkahuman, mubiya na ko dinhi. My love, I'll never find the word. Mere words could not explain. Niya to higayon na nibiya gyud si Marte sa Mumbai. Ug sa samang higayon niya tong tungura giputol ko sa mga among relasyon. Kay nakigbuwag naman siya nako. Apan wa ko mobati og kasakit sa kundukan. Tungod kay anaa man si Silsa nga ako nadiskubrihan.
nga siya di ay ang matuod kong gimahal ug nagmahal nako. Sa pagkakaroon, doon na may anak si Silsa, usa ka batang babae. Ug si Marie usab, doon na sab sila'y anak sa iyang kapuyo karon. Daghang salamat sa iyong pagdagan ning akong suwat tampo. More power sa RMN. God is good all the time. Mao ka mga ikalang kakini Boboy nga taga Hubay Liloan, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagaluhan, You Make Me Feel Brand New. For God bless me with Among kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Tuwe Kosip Kari o gubos sa direksyon ni Priscilla Arganas. Kamusta, bingay kalaog mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalanlaing taagi sa kinabuhi nga naglibot sa gawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hangtod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining sikat na kayong tulumanong handumanan sa usa ka awit. Ilabi na gid sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jean. Apan sa di ko pasugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Saving all my love for you. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Aga tumatatampo nagdas sangan nga Jen. Oh, sure ka? Gusto ka nga muipon na ako nimo? O lagi. Dugay namang wa si mama o si papa. Unya ako rang usang anak. Dako ra sad kay itong bahay kung ako rang usa didto eh. Sige, Han. Pwede ra. Ako nalay atiman sa mga bills nga bayron nun kada buwan. Naon sa mga uy. Siyempre tungaan gihapon na nato. Nabi ako'y trabaho sad. Okay, Han. Sige. Ay, pagkaswerte na lang gid ako nimo. Maswerte ko nimo kay pinangga og mahal kaayo ko nimo. Han, muadto na ako sa trabaho, ha? Sige Han, day off man na ako. Mag general cleaning na lang ko din sa bahay. Ang imong lunchbox, ano man na dani mo? Yes, Han. Nanan din eh. Thank you, ha? I love you. I love you too. Amping. Ay, salamat. Ay, nahuman na kilinta ko panglimpyo. Ay, grabe sa ambog ko eh. Taod-taod naman sagod nga, wa ko makapanglimpyo sa mga suok-suok. Maayo! Oh. Maayo! Kinsa man rin? Kadiyot lang! Oh, mahimong musod? Ha? O, unsay ato? Pasodlaon ako kung dili ka gustong anhi kos gawas mag-iskandalo. Dali, sud. Lingkod. Dili lang ko magdaghan pagstorya. Ako si Carol. Asawa ko ni Daryl. Unsa? Pero nga ako nahibawan. Syempre, dili ka siya musulti ni mo. O ganon mo to, o kagyod. Nia, daan ako ang among family picture ko yung ang among mga anak. Kinuha ko. Mao kung ako pa ni mo, no? Buwagi siya. Kung dili ka gusto makagubag pamilya. Han, niyan ako. Niyam ni kayo sa gawas. Naday ko idang lami nga sudan para nimo. Paborito ni nimo. Niya si Carol. Hayop ka, Daryl? Ha? Nabuhat mo din mo na ako. Nga naman, hayop ka! Unsa? Husto ra. Paulit dito sa ato. Ikaw may naguba sa itong pamilya. Ug dili ako. Hagbay na tang wa. Wa na ta, Carol. Wa na ta. Daryl, please. Please, balik na mo.
Ayaw rin buhatan na mo sa itong mga anak, Pauli please. na. Adto ra ta dito magstorya. Pauli na! Karon, ako na si mangutanan nimo. Nganong namakakan ako? Tundi, mahal ka. Namagdun ako'y planong musulti ni mo, pero nahadong mawa ka na ko. Hantuwi ko. Dugay naming wa na ni Carol. Habay naming nagkabuwag. Bisan pa man atong panahon nga, wa pa ta makaila. Siya mo iniguba sa mong pamilya. Kapila na ako siya gipasaylo, pero kapila sa kunya gibuang. Pila na kalalaki ang among giawayan. Darrell, Sabi ni mo, kung buang palang igong pagkatao, hagbayra unta na ko siyang gipapriso sa iyang mga sanga na himo na ko. Pero wala ko buhata. Tungod og alang sa among mga anak. Jean, maluwi ka. Ay kung buwag eh. Isada ko ni mo. Ako ni Tarungon. Ug dili siya makasamok na to. Isaad na ko ni mo. kumusta si Carol? Nagkaistorya na mo? Oh. O nagasabot namin duha nga di na siya manghilabot na to. Basta padayon lang ko mo suporta sa mong mga anak. Mayo, hinuwan ka mga na. Hana, Darrell, thank you. Thank you kay wagin ko ni mo buwag eh. Di na ko kaya kung mawa ka na ko. Mahal kit ka, Han. mahal sad kaayo ti ka, Darrell. Dali mo, mga anak. Uy. Zod. Nganong gidama ni Darrell iyang mga anak? Han? Ay, giniya ka. Nga naman, doon ay problema? Jean, buhang yun to ko ni mo. Kung pwede, arin na po yung ang akong tulo ka mga anak na to. Unsa? Pero kung dili okay, mangita lang mig among kabilinan. Kadiyot lang, unsa man na hitabo? Doon ay sakit si Carol. O di na niya matarong o gatiman ang mga bata. Unsa? Mau naka-decide ko nga akong kuhaon ang mga bata. Aron, ako ang muatiman nila. Unya si Carol? Kinsa may mo atiman niya? Ang among kamagwangang anak, si Andy. Han, okay ra ba kung Andy ang akong mga anak? Han, sagi kaingon ko na dako ni ang bahay para nato. Ngano kung dili okay para nako? Mas maayo kung anhi sila. Aron masaba na sa di ang bahay kay na ay mga bata. Han, salamat. Salamat gigayo. Salamat ka nakikita ka na ako. Kabit. Carol, Sa akong tanaw ni mo, no? Bright man ang taka. Maayo ka kitsura. Pero kung utok kay lang, wa ka ana. nakikita ka ba na ako aron insultuhon ko? Unsa man tayo expect ni mo? Daygon ti ka sa imong pagkakabit? Bisag unsa pa isulti nimo. Mahal na ko si Darrell. Ug nahibawot ang duha nga hagbay na mong wa, bisan pa ug wa pa ko moabot sa kinabuhi ni Darrell. Kung mo na kailaing isulti na ako, moadto na ko.
Na-hospital ko na si Carol. Unsa? Doon na siya ay leukemia. Kinuo ko. Han, okay lang ba kung mo pa ulit na ko panagsa kay mupuli kong bantay niya sa mong kamagwang anak dito sa ospital? Oo, oy. Mas kinahanglan sila nimo dito. Thank you. O okay na ba, Han, kung ikaw lang una ang akong binlan sa mga bata? Way kaso. Okay kaayo. Muna na saslag akong mga anak. Maong okay ragit kaayo, Han. Salamat, Han. Thank you. Salamat yung gayo sa mong pagkamasinabuton. Macy, si Papa ninyo? Nilakaw man to, tita. Ingon siya at doon niya si Mama Carol. Nanawag man to akong ati Andy ni Papa kanina. Mao ba? Sige, thank you. Jean, okay ba kung ani unas Carol na to? Mamugoy hangyo niya nga makauban niya nga among mga anak. Sa di pa siya mawa din sa kalibutan. Mao ba? Okay ra, Han. Sigurado ka nga okay na good? Okay ra lagi. Carol, kumusta ka? Andy, sige na. Nagpaabot na to ron si Lola ni mo dito. Madilagi ko. Dili ti kapasagdan din sa babae ni Papa. Unsaon pala niya ka? Andy, paminaw. Anugon kayo kung dili ni mo i-grab ang maong opportunity. Siya ba may magasto sa imong pag-eskwela? Balag di ko maka-eskwela ron nga school year. Basta mabantayan lang ka. Basta kinahanglan ka na mo ron. Andy, sakto si mama nimo. Anugon kaayo kung dili ka mo eskwela. Usa pa, ayaw ka bala ka. Ati manon ako si mama nimo. Wako'y salik ni mo, uy. Andy, ba ni mo ha? Ayaw na. Okay ra. Carol? Diara Imna ning tambal nimo. Tingali, nalipay na ka no? Nga ikaw gyud ang makaangkon ni Daryl. Og dili ako. Og ikaw sa makauban sa akong mga anak. Carol, may gusto na ko nga mamaayo ka. O bisag ka nun sa Carol, wa ko magunahon na og dautan bahin nimo. Mao ba? Jean, pasaylo ako. Pasaylo ako sa tanan akong panginsulto ni mo sa una. At least, kampante ko maghunahon na nga naas mga maayong kamot ang akong bana. Ingon man ang akong mga anak. Dugay tinakang gipasaylo, Carol. Jean, Han, salamat kayo sa mong pagsabot o pagdawat sa akong sitwasyon, ha? Mahal kita ka, Han. Mahal sad kaayo ti ka, Daryl. Og andam kong manginahan sa imong mga anak. Salamat, Han. Salamat kayo. Stolen moments is all that we share. Ikuha na gid si Carol sa labang makagagahom. Og karon, ako may nag-atiman sa ilang mga anak ni Daryl. Sa pagkakaroon, minyo namin ni Daryl og malipayon mi uban sa ilang mga anak ni Carol. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN.
ka mga higalang kaagi ni Jen nga taga Cebu City uban sa awit ngayang gipangayo awit nga naglahan Saving All My Love For You. Unsa ba din naka-importante mong tuyo na ko doon? Nawa man gyud ko nimo undangig tawag. Di na ko ganahan magdugay-dugay pa, Ali. Dugay-dugay sa unsa? Sige na, uy, pagdali na. Kay 30 minutes sabi atong recess, ha? Yung pagi ko makakaon. Sorry. Ginan bitaw tika nga unya na lang untay nagpamuhi na nato. Iba sa mo sugot-gut. Kay karon na ko na ikaisog. Kaisog sa unsa? Musulto nimo nga love ti ka. Oh, Ali, love ti ka. Love kay ti ka. Mura kong mabuang sige ginahuna nimo. Wa ko tarungtog kada gabi kay ikaw mo'y pirming nasa kong nahuna. Di ko makatog kay excited kong mabuntag na para makakita na ko nimo. Wa lang kay isulti. Unsa may problema, ana? Pariha ta og gibati doon. Dugay na ko nagpaabot nimo nga musulti ka nako, ana. Nga manguyab ka nako. Kay dili gyud ko magdaduhag sugot nimo. Sa ato pa? Uyab na ta. Love sa tika doon. Yes! Mauday malipayon kaayo ka ha, kay sugot na day kang ali. Oo, ma. Kung naibaw pa lang day ko mga dugay na sa siyang nakagusto na ko, nga nagpaabot rin sa akong namuyab ko niya, may pagwa na lang na ako dugay-dugay, Mabito day akong giingon nimo. Kung na kay gustong makuha, mabutang man o tao, kinahanglang mo risgo ka. Maayo man ang resulta o dili, at least, wa kay pagmahay. Kay di ka mahipaw kung sa resulta kung dili ka musuhay. Ma. Tanawa, kung wapak ka, magpakaisog ka mo atubang ni Ali. Hangtod karon nagsikap ako na niya. O kuyaw pag maunhan kaslain. Mo nang swerte kay ka. Kay nagpaabot na day siya ni mo, anak. Oo, lagi, ma. O karon nga, ako na gid siya, ma. Ako gid siyang ampingan. Happy na kita mo graduate, babe. Gamay na lang yun, huwag makatrabaho na ta. O gusto na ko nga magtigong tag maayo kung magtrabaho na ta. Aron matuman ang atong mga pangandong. Babe, wargi ko'y pangitaon pa. Nalipay ko nga nakasugat kong lalaki nga pareho mig pangandoy. Kontento na kay ko nimo. Labaw na ko, babe. O guway makabuwag na to, bisag unsa pa'y may tabo. Dali sa panahon, no? Murag kanos alang tong baby pakaon niya. Sunod semana mo graduate ka na. O kining na kong pagpaningkamot, ma. Para gyud nimo. Bawas na ako sa mong pagpaningkamot nga mapadako ko bisag wa nas papa. Salamat, anak. Ay, eto di ay, mutambog imong uyuan sa imong graduation pohon. Congrats, anak! Salamat, ma. Doon, congratulations. Habig ko dili magkaabot. Dagay na delay ang akong flight. Di ka pa magod Manila. Salamat ito. Of course. Ikaw ba? Lakas kung kay ka na ko. Ay, naday tuyo si Tito ni Modong. Pero unya ka na nawa sultian. Mga unusat na kayo medyo gutom na yun. Tala ka ba? Unsa? Palargahon ko mo sa laing nasod? O doon. O gatagan di ka og maayong trabaho dito. Naibaw ko nga dili sa iyo na kinabuhi ninyo sa ibang mama. Sukad nga namatay nga kong igsuon. O maunir nga kung gustong buhaton para sa imong amahan. Unsa man. Mudawat ka, doon? Recorded by Radio Mo TV. Ha? Mularga ka? O, para sa atong future, Ali.
Abi ba na ko kaya na itong makabutang tanan? Basta mag-uban lang kita. Abi ba na ko huwag makapabuwag na to? Kaya man. Pero kanus pa. Kani, mas dali. Unya? Kita? Ang atong relasyon? Kaya na to ang LDR, okay? Basta salig lang kita sa usog-usa. Para ni nato, Ali. Para sa tong future. Don. Pag-ambing niyo. Ikaw may pag-amping dito. Ayaw kabalakan ako din eh. Labay pa kandi, mabalakan ako dito. Kaya na ako ang akong kagalingon. Tawag iba ko ha para dili ko mabuang magsige ko na una. Kung nag-unsa ka dito. Salig lang, Ali. Okay? Okay na? Nahapsay na ang tanan mo maggamit sa imong kwarto? O, Tito, og salamat kaya. Dako kayo ni nga opportunity, Tito. Og nalipay ko kay wa gyud din mo sige. Mausab ang dagan sa mo kinabuhi din sa US doon. Mado ko isa di mo. Thank you, Tito. Og tambag ko lang nimo, ha? Pag-focus sa imong trabaho og kinabuhi din ayaw palabi og kabalaka sa relasyon. Eh kung para ka mo, ano good? Ang uyab na arana, pero ang opportunity, tagsara. Maong ayaw gusiki doon. Ay, salamat. Naumanag ko sa tanan akong trabahoon. Oh, uy, hala. Kadagkan na yung miss call si Ali. Nanawag sa... Babe! Mayo kinito bagta ka doon. Ikaw ba? Huwag ka maguna-una na ako, no? Mura na akong mabuang maguna-una dili ko na unsa ka. Una-una sa rin taon na inabalakan yung mo, eh. Babe, busy kay ko sa trabaho. Busy sa trabaho? Or busy na kaslang babae diha? Babe! Pirmi na lang kita ini. Kaya permi ka maghatag og rason para maingon ani ko? Abi ni mo no. Di ko gusto og labad, Ali. Siguro, may pag-undangon na lang nato ni. Unsa? Undangon ta ni. Og mag-ihay tag-focus sa atong kagalingon, okay? Don! Mauday ka magsige siya og anhi. Buhangyo na ako nga patawagan ka para magkastorya mo. Kay dili ko no ka mo tubag sa iyang tawag. Kapoy kayo, ma. Kapoy sa trabaho, unya magsige ra mig-away kung mag-istorya nami. Napuro pa gyud pagduda. Pareho pa mong nag-adjust na. Basin og nakalitan lang mo. Huna-hunaan sa na ninyo og maayo. Tagan kay message si Ali. Oh. Doon. Bisag pila na kabuan ang nilabay. Pero di paghihapon ko magkadawat nga wa na ta. Please, atagi ko og chance kay sabton ka kutob sa ako makaya. Ay. Sorry, Ali. Pero kinahanglan nga mag-focus ko sa trabaho. Ilabi na karon nga usa ko sa pilian nga ma-promote. Ay, ako na lang pang-delete ninyong ma-chat. Maubanak? Muulit ka? O ma, sunod buwan pohon. Ay, maayo hinuon. Si Ali ma, nagsige ko sa anak diha. Wa naman, nak. Pero nagkabuhan nga wa na siya mo, ani. Mo ba? Nga naman, may plano ka nga makikita niya. Ayaw ko gina nga. Ma, wagin mawang akong love para niya ma.
Di lagi ko gusto nga, di ko gusto distraction at panahon na. Pero karon gusto ko magigistorya niya, bahay na mo. O gusto na nako siyang pakaslan na. Good luck, anak. Tito? Bulon! Oh, Ewan sa kanini! Tito, may nga po. Mga ba siya? Tito, Ay, huwag na ako ng pagkita din, no? Tito, gusto ko magigistorya niya. Ali, pasabto na ko siya nga, ano. Gusto ko may pagkain siya! Ito ang simenteryo! Oh, usa? Tani, sa ilo ako napasakitan ka. Wa ko magdahon nga ingon anak siyang impact niyo. Hinungdan nga naghiko ka. Sa ilo ako kung i-prioritize na ko akong trabaho kaysa nimo. Tungkol sa pagpaningkamot na ako nga may maayot ang kagbaon. Karon, wa na'y ayog ako future kay wa na ka. May pagwa ko moabot sa imong kinabuhi. Siguro, buhi pa unta ka. Pasaylo ako. Saw you singing your song the other day. I felt the guilt build up as I looked back how things went wrong. Ngunit konsekwensya akong gibuhat. Natuwa ng tuod ang akong pangandoy nga makatigom ko. Ug maayo nga akong kinabuhi pero wa na sad ang babae nga mo hinungdan sa tanan akong pagpaningkamot. Dini nang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, Amen. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita may higalan kaagi ni Don nga taga Ibabaw Cordova, Cebu. Uban sa awit ngayon kita ngayon, awit nga nagkaluhan, the ones who once loved. So I apologize for calling. Ang mong kaagi, gibahatan o daw sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga suking tapaminaw, kinasingkasing kong kitapik sa papada sa inyong nakalanlaing taagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit Carol, RMM Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building Mania, Boulevard, Cebu City. Magkakay para sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayo, daghang salamat sa inyo. Ano pa daw sa iyang suwat tampo karon? Mao kining sa kababae nga nagpuyo sa Bulhoon, Cebu. Daga matatampo, nagdasangan nga, Jenny. Recorded by Radio Mo TV. Dinhi ka lang sa atong probinsya, ha? Total, sige ka malaglaag ito syudad. Wa ka man gid magtarong sa mong pag-eskwela dito. Mas maayo pag dinhi lang ka aron na kay tarong nga mahimo. Ikaw mo ibantay din sa atong pension house kay mag-focus ko sa atong tindahan. Oh, nang hupaw ka man. Wa ka makauyon? Wa mo eh. Lako na lang. Ako na'y bahala din niya. Bantay bitaw, ha? Bantay bitaw hasta din niya. Dili nga punta ka sa ligan, ha? Panawag lang ko na problema. O, lagi ma. Ay, lagit ang feeling ko na alito sa syudad. Naghanong kay Ningaw. Di parehas din sa probinsya ng probably kami ngaw. Miss, naman mo yung available room? Kakuwapo ko na niya. Good morning, sir. Morning. Yes, sir. Good for pila, sir. Ako daw sa Oh, yes, sir. Pila ka nights? good for 1 month. Okay. Natay standard room, sir. Mo ni pinaka-last nato. Nasa tayo deluxe room and suite room. Standard room lang. Sige, sir. Murag islit ko man. Imong yawi, sir, oh. Wait lang, sir, ha? Kuya Ben? Kuya? Ay, Kuya, please go guide ni sir sa iyang room.
Daghan na ba na siya bit-bit ya? Ako na. Okay na. Ma'am. Strict akong si Sono. Mao lagi Kuya Ben. Pero di man ko dato malikayan gud nga yung mga guest nga init gid og maong kita mo pasensya lang kita kutob sa mahimo kay nagnegosyo man ta kuya. Liwat di kasi mong mama, ma'am. Oy. Kuya Ben, pasig gutom na ka. Pwede na ka maniud tuya. Ikaw rin, ma'am. Okay ra ko eh. Busog pa man sad ko. Sige, ma'am. Excuse me. Yes? Saan makapalit o team nun din eh? Naraydaghang tindahan sa gawas, sir. Okay. Asa ta pwede mo inom? Pwede naman ka mo inom diha sa mga tindahan, sir. Pwede ra sa kaani din eh. Kay naman taga mayong standbayanan diha sa gawas. Mao ba? Sige, salamat. Hala si Gwen. Hello? Ken! Hello? Uy, nagplano ko ba nga mabakasyon ko sa kasimana diya sa inyo? Mao ba? Hala, kaninot ko anak, day. Sige, sige. Kung maani ka din eh, ilibrity ka sa imong stay o sa imong kaon din eh. Sure ka? O, lagi. Sige na baya ko, panghagad ni mo sa una pa, ha? Sige, sige. Lami na kay gihumon sa dagat sa uy. Mga next week ko mo anak, day. Mayo kay bakasyon, ha? Init kayo din uy. O, sige, sige. Akong ingon lang akong mama, ha, nga mo-occupy kag usa ka room din sa among pension house. Ay, Gwen, excited ako. See you. O niya, kinsa may atong saligan sa pension house, nak? Si Kuya Ben, malanggot na kuwit. Taon-taon na pa yan na siya nagservisyo nato. Total, usa naman sa nakasimana, ma. Usa pasad, anak naman sabi sa pension house. Anak naman mo stay ni Gwen. Pwede naman gapon kung makatanaw-tanaw with ma. Nahala, sige. Ay, thank you, ma. Day, welcome! Day! Ano, oy, maikog man ko, oy. Ay, ikaw, oy. Suod kay ka na akong higala sa Cebu. O mura na tag managsuon. Maong feel at home lang ka din, ha? Day, gusto mo ko maligo og dagat, ay. Layo pang dagat niyo din, Ay, naay dool, pero adto na sa resort sa akong uncle. May dito kay, di man good crowded. Sige ba? Sige na, oy. Ipahimutan sa tanang imong mga gamit. Ay! Hala, unsa man ron? Recorded by Radio Mo TV. Kuya Ben, unsa ron? Day, si Sir, day, nanghagis. Amot nga ano ni si Ay. Di man kayo hubog, pero nakainom. Mau ba? Day Gwen, ano lang sa ka ha? Ako sang istoryahon. Usalis ang mga guest din sa pension house. Tingalig na yung problema, Day. Sige, sige, day. Ani lang ko. Kadlok ba, anak, uy? Pasensya kay kaayo, Day. Sir, please. If na kay problema, ayaw lang in-town adin hi. Mahadlok man ko na ko bang guest din hi kung mag-ingon anak ka. Amo ra bagyong gi-reassure ang among guest din hi sa ilang safety. O kung mapadayon kag ingon anak, mapugos ni papahawa ni mo din hi. And mas maayo tingali nga mangitan ang lang kaglaing kastayan. Sorry. Sakit bangin kayo ulugan. Hindi na lang ko'y pangutana, sir. What's the reason nga ni Ani ka din hi? Aron malimot ko sa sakit. Kung mahuli kalimtan ni mo. May gasto kag kwarta, effort ug panahon sa pag-anhi din hi, di ba? Ayaw sige. Abi na mo, daghan kay nga nga pwede mo mabuhat din sa among lugar. Pwede kang magbahangin dapin sa dagat, or pwede kang maligo. Sorry kaya, miss. Huwag ko may bawa sa kabukat sa imong problema, ha? Ug usa pa kay bawa ko, makatabang bako sa kung pakikistorya ron nimo. Pero I hope, nakapagaan ko sa imong gibati ron. Ako rin si Jason. Ikaw. Tawagal ako, Shani. Unsa kayong problema, no? Gwapo ra ba, day? Abdi, ikaw basta gwapo lagi. Kaya nga, no? Dili ka gwapuhan niya. Hala, no? Hala, lahi ra gid ang smile ng dapita, no? Okay. Gwapo magit siya. Ang nakaapal lang kay... tagsara kay kung makakita mo smile. Tungod nga rin problema. Well, basin sa Duha na lang ko kaadlaw din eh.
kinahanglan nga ako ginong suliton akong stay. Dili pa ba obvious? Nay ay, taan ka na kaayo. Sige lang, good. Basta kay gusto pa ko maligo one last time. Lahat, sige, go. Hi. Uy, hala. Ang gwapo na yan. Hello. Wow, smile na, oh. Hello, kumusta? Okay na. Asa ka pa ingon? Magpadagat ko. Kuyog na lang na mo. Oh, ay. Magpadagat sa demo? Pwede na. Okay na, Jenny. Ha? Day, thank you. Thank you kayo sa accommodation. Way problema, oy. I hope nag-enjoy ka, ha? Sobra. Outing, ha? Jenny, busy ka? Dili kaayo. Pwede ko naman kulugan mo inom? Okay na? Kwanwad, last week na ako din sa inyong lugar o mupaulin ako balik. Sige. Thank you Sa unsa? Sa pagpa-realize na ko nga may ayo nga kung almost first 2 weeks of stay din Kay lagi, sige lagog gainom instead nga mag-enjoy. Og may na lang kay naka-realize pa ka. Og na-enjoy ba kini mo imong stay din, Maugid. Huwag ka na tungod di mo. Hoy. Kahait kog tinutok ka nato din dapita. Jenny. Jason. Jason, tigay. Magaling na yung makakita nato din Titas ang kwarto. Kinuha ko. Manahin na po naman ni Jason. Dinakos kainit sa mulawas. Ang saan na lumapyos ko. Miss, good morning. Nabay nika-check-in din nga Jason ang pangan? Yes, ma'am. Pwede rin mong matawagan? Inapalihog nga ni ang iyang fiancé. Ha? Babe, pasaylo ako, babe. Nagmahay na ko. Please. Idayo na to nga itong kasal. Maluoy ka. Maluoy? Ikaw, maluoy ka na ako. Sa kanya to katuig, wa ko magbiduang mo. Pero ikaw, babaeng buhat. Sa'yo na kayo ni mo ang paghatag simulawa sa laing laki. Napilala ka buwan ni mo na kaina. Kinuha ko. Pinuuno na kanya siya. Kumusta na ka si Jason, no? Idiretso lang siya biya din sa pension house ko yung si fiancé. O man lang gani si mananggit na ako. Kinsa man sa daytuod ko para panagira niya. Uy, siguro, basta nagpakasal lagi siya itong babayana. Nga naman sa kuy. Kadiyot naman unta kayo na nagkaila pero di na siya mawasa kung mula una. Di na siya... Kalahin sa akong ginawaan. Yun, diba? Kinuha ko. Di ba ka kumapdos? Nabuang ka na? Nagpadakas lalaki nga wa pa kayo ka makaila? Kunya ang saon mo na ron, ha? Ma, sorry. Uy, ginoo ko ni mo, Jenny. Pero may ka naman lang yung maghatag na kong labats, ooy. Una, wa ka magtarong sa imong pag-eskwela.
Kunya karon, mauna sa ni, ha? Unsa ba nasuot si mong utok in taon, oy? Sorry, ma. Sorry. Pagkatauhon ta ng bataa, bahala ko'y ilong amahan. Dako-dako naman nga akong tiyan. Tuloy na lang kabuhan ang paabutan. Mga anak na ko. Excuse me, pwede mo check in? Jason? Hi. Jason? Jenny? Mabdos ka? Ako ba'y amanan? Ginoo ko. Huwag ko mahibaw. Bisan pagbuingon ko din mga ikaw ang amahan ay niya. Huwag gabi ko paslanan. Timinyo ka na, di ba? Dili ko gusto magkatupa og relasyon, Jason. Ang nahitabo na to, sayop ka na to. No. Dili sayop. Bisan ka dito na nagkaila, pero huwag ko magsabot ka ng di na kamawas akong nahuna, Jenny. Huwag.Ag-usa pa, huwag madayo na nga mo kasalan. Siya'y niguba na mo. Maong, ni ako. Ibalik ko kay gusto na akong gusto ko manguyab mo. Pero di ay nagsabak ka na sa una na itong anak, Jenny. Jason. Mga tubang ko sa mga ginikanan. Pangayuon ko ang imkamot nila. Tubang yun si Jason sa kumaki ni kanan. O pasalamat kasi ko kawa sa ilabad sila si mama o si papa. Karon, ninyo na ko, o may anak kami ni Jason. Daghang salamat, o di nilang kutob. Salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. No kaming hikalan kaayo ni Cheney na taga-Bulhuon, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalaan, In Your Eyes. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suping tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joyce. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. True Love. I really hate you so much, I think it must. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Muadto ka sa Cebu? Oh, ma. Managid ako ninyo ni Papa nga moadto ko og Cebu. Magunsa magka dito sa Cebu, Joyce. Mukuyog ko ni ikaw, Juliet, ma. Pa, kay iya man kong pasudon sa iyang katrabahoan. Oh, nya, unsa man dong. Ato ding palargahon si Joyce? Okay raman nga mularga ni siya. Aron sa magkaadto ni og laing lugar. Salamat kay ninyo, ma, pa. Salamat intawon nga nakasuday kong trabaho din sa Cebu. Hi. Oh, Ikaw tong igagaw ni Juliet? oh, ako. Ila-ila dito. Ako si Eric. Joyce. Kumusta man imong pesto, Gaw? Okay, ragit kaw. Kaya naman ako. Maayo hinuon, Gaw. Kanang Gaw. Kana si Eric ba? Close tayo mo, anak? O, Gaw. Nana siya sa laing department na assign. Nga naman di ay? Nidool mangod siya na ako. Unya, nangutana ko, ig-agaw pa ta. Aw. Ayaw ka bala ka, anak, Gaw, uy. Buotan na siya, Gaw. Hi, Joyce. Pauli na ka? Oric, magpauli ako sa among gipoy ani Gaw, Juliet. Sa'yo pa man. Manoro yun na ta. Okay? Ha? Asa man taman Noroy? Di ba taga Davao man ka? Oo. Wa pag di ka masuhito din ni Cebu sa. Wa pa cute. Uyog na ko. Kay suroy di ka din ni Cebu. Sige. Unya, unsa man? Nalingaw ka sa atong pagpanuroy? Lingaw kaayo, uy. Nindot kaayo din isa. Uy. Sige lang, kung di ka busy, isuroy ka na ako gusab. Mauding wa dayon ka makauli. Kay nagkuyog dayon mo ni Eric. O, Gaw. Unya, Gaw. Nalingaw kasi ning gatuan. Lingaw kaayo, Gaw, uy.
Manuroy pa man gani bigbalik kung may time ni. Sige, gaw. Pag-enjoy samtang niya ka din sa Cebu. Daghana tog dapit nga gisuruirik uy. Gusto na ko nga malingaw ug malipay ka. Nga naman. Kay special man ka para nako. Eric. Love ka, Joyce. Eric. I like ko ha. Gusto lang ko may bawo ka sa akong debate. Okay na uy. Unya, unsa man? May chance ba ko? Buotan ka Rick. O dili ka lisod ko maon. Nga sa ato pa, imo na kong gisugot. Yes Rick. Uyab na ta. Salamat kay Joyce. Recorded by Radio Mo TV. Joyce. Eric, ayaw maluoy ka. Pasagdi lang kong kukod. Uya nabig tao ta. Matlo ko Rick. Di ba ko andaw? Kabala ka. Di ka na ako pasagdan. Ayaw lagi. Eric. Joyce. Eric. I love you. Ako mo dahil nakauna ni mo. Mauday niyang imong giapas na ako. Ang akong pagkababay. Ha? Di na tinuod. Love ti ka. Ay nakong patuhuan na. Oh. Unya nakuha naman ko nimo. Human lang imong tuyo na ako. Biyain ako din niya. Mupaulit akong ako. Nasa ko ugiday ka na ako. Kung usay gusto nimo nga malipay ko si mong gibuhat, human nimo makuha nga akong pagkababay. Joyce. Mamaulit na ta. Kalain sa akong kuto-kuto, eh. Gaw! Gaw! Uy! Naunsa man ka, uy, nagsuka-suka mo kog ka. Wara ni gaw, eh. Lain lang ang akong kabuhi. Murag lahi na ginagaw ta. Ha? Mabdos ka no? Oh, gaw. Tugani ko's tinuod ka. Unsa man? Nahilabta na kag lalaki? O, gaw. Kisa may nakahilabot ni mo, gaw? Si Eric. Unsa? Uyab din mo ni Eric? Oo. Wala ko magsaba ni mo. Hantod ka. Mauni, may nahitabo na mo. Kung mauna, posible nga mabtos ka. Gaw pagpalit og pregnancy test aron maklaro na nimo. Positive, gaw. Unya, gaw. Unsa may plano nimo karon nga mabdos man ka? Muundang lang ko sa kontrabaho, gaw. Nya mo pauli ko sa ato. Dili di mo sultihan si Eric nga mabdos ka? Dili na, gaw. O kung mahimo, ayaw sigsultihi sa kong kahimtang, ha? Mo pauli na ko sa ato. Salamat in taon kay nauli ka na, anak. Mingaw na kay minimo, Joyce. Ako sa mapa, mingaw nagkikay ko ninyo. Kuan, may isulti day ko ninyo, ma, pa. Unsa man, anak? Mabdos ko, ma, pa. Unsa? Unsa man? Minyo ang nagpamabdos nimo? Ulitaw pa, uy. Og dili siya madubag siyang gibuhat nimo, ha? Ambot lang niya. Unsay ambot lang, ha? Wa mo ko magpahibaw niya nga mabdos ko. Ug mo na hinungdan nga ni pauli ko din niya sa ato. Ug manghinaot ko mga pa nga. Inyo na kong madawat. Walay problema, uy, nak. Bahala og way mga mahana ng imong gisabak. Ang pingi na og pagkatawhan na kay mabuhi na ta din eh.
Salamat ninyo, ma, pa. Joyce, Ma? ikaw lang una din sa ato ha. Kay mga tumis papa ni mo sa lungsod. Mangumpramis sa atong panginahanglanon din sa bay. Oo, sige, ma. Hayaw pagpangalsag mga bugat ha. Kani tubo na raba ng tiyan ni mo. Oo, ma. Human ako og luto sa utan. Sakto sad. Inikulit lang mama o papa. Maniud to na mi. Mayo, pwedeng mo inom og tubig? Oo, kadiyot lang. Di ara ang tu... Kumusta ka na, Joyce? Eric? Eric, di ka? Ngano ko rin taong naabot pagkatinis amo. Diyon sa kuno pagtultol din hi. Si Juliet. Siya naghatag na ako sa imong address. Huwag naibaw na kastanan. Oh. Laina ni mo eh. Wa man ka musulti nga mabdos de ka. Para unsa? Aron imong ingnon, nga di ka malubag, kay di pa kaandam. Joyce, Maunay kasagaran akong madungog. Nga dili madubag ang lalaki kay dili ganahan mo dawat og responsibilidad. lahi ko Joyce. Eric, Kung naibaw pa lang ko nga mabdos ka, di gyud ko musugot nga muuli ka din sa inyo. ug unsa man ko nabot ipasabot ining pag-apas nimo nako? Magminyo ta. Aron ini gawa sa bata, may ilaw na siyang amahan. Eric, Joyce, dako naman din mo tiyan, no? sigurado ka nga mga sawa ka nako. Basit na pugos lang ka. Pugos ko taon. Muwari ka ako sa inyo kung wa pa ko may gugman nimo. Love ka, Joyce. Ug ikaw ang babae nga gusto na kumahimong inahan sa kumong anak. Eric. Atong liho ko ng atong kasal, ha? Aron ini gawa sa bata, magdaan na siya sa akong apelyido. Ikay pa ning kamot. Kay ako, musugot ramang ko. Ug way amahan ang akong anak. Oh, mo gini akong ganahan ni mo. Nag-isog kay ka ba? Eric. I love you, Joyce. I love you too, Eric. Sometimes I hate every single stupid word you say. Wa ko magtuo nga seryoso ba dahil si Eric sa iyang gugman ako. Karon may duha na mi ka anak. Wa sa ko magmahay nga nakigminyo ko ni Eric kay pilangga man ko niya. Dini nilang kutob, unya daghang salamat sa pagtagading akong kampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Joyce nga taga Mati, Davao Oriental. Uban sa awit nga iyang pangayo, awit nga nagulahan. True love. True love.